Hi guys, welcome back to my channel. So I was very busy the last few weeks. That's why I wasn't able to make a vlog or to edit the videos that I already had from the last time. Today is our unusual day for hiking kay mostly Sabado ug Domingo gina siya weekend kay way mga trabaho. Pero this time it's Friday kay na ako'y day off, and then my husband took a vacation leave kay daghan pa kay siyang nahabilin nga mga bakasyon. So we decided nga manganhi mi, mag-hiking mi ug naa mi ron sa Allerheiligen Wasserfall. So in English that means All Saints Waterfalls. So unique kainan. So mag-prepare na ta for hiking. So I think I'm done with the preparation and we are ready to explore the mountains and the falls. So I'll see you guys later. Nanata sa entrance padung sa falls. So muna yung nakanindot diri sa Germany guys kay mostly sa mga waterfalls o mga nature nga kalaagan wala gini sila yung mga entrance fee except na lang kung muadto mo sa mga castles kay naagid siya. Pero so far sa mga waterfalls nga amo nang nabisita wala gid siya yung mga entrance fee, which is very nice and very practical kay of course no di na ta ka gasto og something para sa entrance makasuda tag largo kunya nga tong gastuan na lang kay if ever there will be restaurant up there, so kaon na lang, diba? So save siya. So diri sa entrance pa lang kita na nimo ang tubig gikan sa falls, but of course just like maato kag falls, diba, kung dili pa kakaabot gyud sa main na apay gagmay nga mga sapa ba, mga sapa nga imong magian. So that's what I see right now. So let's start. Behind me is the second falls. So actually usara ni siya ka falls noon niya, bali connected rin siya. So ang pinakataas gid nga falls is located on top of the mountain. So mao na ni siya mga extension nga padung sa ubos. So very nice kay siya guys, as in sayang lang kay ang Germany karon perting bugnawa, so nobody can go swimming. Sa atua, of course, bugnaw gina mga falls. Pero makaligo gihapon tano sa Kawasan Falls, sa Badian ug uban pang mga falls sa Pilipinas. So bisan tuod og bugnaw ang tubig, kay ra gihapon kay ang panahon nato is init. So diri kay bugnaw pang tubig, bugnaw pang panahon, ay sa mibong gawas. So now we will continue hiking up to the mountain. We'll show you more later.
relaxing. No, okay. Pwede na yun kayo ka mustambay diri magdaog snacks while watching the falls. Hagusag kay guys. Tagas kay hagdan. Ikabot ng subok. Maglisod na kaginhawa. Muna gingon og hiking pa more. But anyways, worth it ra gid siya kay nice kaayo ang falls. Speech. So done with the photo shooting. So nga to nagpuli-puli mig picture sa ako ang pinalanggang bana. There sa Germany, taga weekend, normal ra gid nila nga maghimo sila mga lain-lain nga mga aktibidade sama nang moadto baron sila sa inani nga lugar, spend time with nature, or go to the different cities. Kay Germany consists of many beautiful cities nga napa sila yung mga old houses nga na preserve, which is very interesting to visit. And then napod ang uban satisfied na sila, maglakaw-lakaw sila ang forest nga duol. So padung meron sa restaurant kay na restaurant sa babaw kung asa ta makakaon. So after lunch, maybe enjoy more of the view. Kaput. We just done having our lunch. So at the back of the restaurant, naadiri ang ruined monastery. So nakabasa mi dito sa museum. It was built from 1783. So it was really a very long time ago. So karon ruined na gid siya no kay tuga na kay siya nga panahon niya. Of course, lain-lain na mga tao ang ni isakop ani. So takay bawal sa mga aging mga panghitabo. So maybe it was bombed or just because of the duration of time maong na naguba na gid siya.
Nagsagay ni sila og mga ruined nga castle, ruined nga monastery. Interesting kayo. One of the amazing architecture pod nga ako nakita so far sa Germany kaya ang ilang mga simbahan. Nakakita ko sa church sa Freiburg ug sa Ulm. It's really unbelievable kay magtanaw ka sa iyang mga designs, mga nasa kilid-kilid as in mo siya gikarve. Makita nimo daghan kayo og mga imahe sa mga lain-lain nga mga tao. So imagine nimo giunsa kanila pagbuhat sa una. So well, I will stay here for a while and then later on maybe it's time to go back home.